ngano nga ang uban pinili ug ang uban dili. Mga higala, usa kini ka pangutana nga diin sayon basahon pero daghan ang naglibog niini tungod kay kini nga pangutana usahay makaingon ta nga uy basig bias ang Dios, pero tubago na to ang Biblia aron nga ang Biblia mo'y mosulbad nining maong pangutana. May tungod sa pangutana ngano nga ang uban pinili ug ang uban dili. Kung maghisgot kag pagkapinili mga igsuon, atong basahon ang Biblia nga ang tao samtang nahimugso siya sa kalibutan, siya usa ka pinili sa Dios. Atong basahon ang Biblia. Walay tao nga nahimugso sa kalibutan nga sa kinsay nagpili si kinsa man si Miriam Defensor, si Corazon Aquino. Kinsay nagpili aron mahimugso ka. Atong basahon ang Biblia sumala sa Episo kapitulo 1 bersikulo 4. Bersikulo 3, dalaygod ang Dios nga Amahan nga atong Ginoong Hesukristo nga diha kang Hesukristo nagpanalangin kanato sa tanang panalangin espirituhanon diha sa langit nung dapit. Diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan siya nagpili kanato aron kita mabalaan og dili sa lawayon diha sa iyang atubangan sa Dios. So gipili di ay niya ang tao sa wa pa matukod ang kalibutan kung kinsay iyang ibutang sa kalibutan. Si Adan una nga tao, siya may nagpili adto nga iyang ibutang si Adan. Sunod si Iba hangtod nga nidaghan. Busa kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang pagkapinili sa tao samtang nahimugso siya sa kalibutan, ang Dios mo'y nagpili niya na, no? Ang Dios mo'y nagpili niya na. Dili ka mo ingon nga wa ka gipili. Kitang tanan gipili sa Dios sa wala pa matukod ang kalibutan aron sa tumong og tuyo nga mahimong balaan og dili sa lawayon siyang atubangan. Pero siguro kini nga pangutana niabot ni siyang hunahuna tungod kay ngano nga ang tao dunay maayo o dunay matarong og dautan. Kay basig makaingon siya nga siya matarong, ang Dios mo nagpili ana. O siya dautan, ang Dios mo nagpili ana nga mahimo siyang dautan. Kay naa man ay pagtulunan mga kaigsunan nga predestined. Ang Dios mo'y nagdestino sa tao nga moadtog langit. So kung gipili gi ka sa Dios, bisag dautan ka, wa kay mahimo ana kay gipili malangit yun ka. Mga higala, ang Biblia nagsulti nga kitang tanang tao mga pinili sa Dios aron ibutang sa kalibutan. Pero kanang nahimong dautan ang tao, iya na siyang opsyon, iya nang pagpili. Kay ang Dios bitaw pag-ingon niya sa tao nga si Adan ayaw pagkaon, kay mahimo kang mamatay. Wa man mag-ingon ang Dios nga Adan kanang kauna. Kundili ang tao gitagag kagawasan sa pagpili kung unsay iyang buhaton maayo ba o pagsupak ba o pagsunod. So kung magsupak ka sa balaod sa Ginoo mahimo kang dautan, so ayaw pag-ingon nga ang Dios mo'y nagpili nga mahimo kang dautan, ikaw mo'y nagpili ana, no? Kung mayon kag pagkapinili nga nahimong Kristohanon, inani ang pamaagi sa Dios. Sumala sa balaang kasulatan ingon niya nga ang Dios nasayod sa tanan, mato pa niya pinaagi sa gugma kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang mga anak o sinagop pinaagi kang Hesukristo sumala sa tuyo sa kabubuton sa Dios. Muna nga ikaw nahimo kang matarong o pinili karon sa iyang iglesia o sa iyang gingharian, mahimo nga tungod kay ikaw nahibaluan sa Dios kung unsa ang imong quality. Unsa ka nga klase sa pagkatao nga kung walihan ka mo response baka. Busa sumala sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28 nga kadtong mga giilan niyang daan iyang gipili o gipanagtawag. Ang pagpili sa Dios dili appointed, dili selected. Ang pagpili sa Dios pinaagi sa iyang pagtawag. O muna nga maminaw ka sa wali, maminaw ka sa mga Bible study o kung mo response ka, mahimo kang iyang pinili. Pero kung di ka mo response, adi ka iyang pinili. Muna nga ang pagpili sa Dios dili bias kay dili appointed, dili selected. Ang pagpili sa Dios mao ang pagtawag kanimo. So ingon sa Dios iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. So ang pagkapinili sa tao mga kaigsuonan pinaagi sa imong pag-response. Matod pa sa Dios sa Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 15, sa oras nga kamo makapaminaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo ayaw paghahia ang imong kasing-kasing. Kay kung dili mo gahi mo kasing-kasing mga kaigsunan sa imong pagpaminaw, ma-consider na to nga ikaw pinili sa Dios. So, moingon ka nga ang uban gipili o ang uban wala pili bias na. Pero ang Dios gusto niya nga ang tanan makabaton sa pagkapinili. Dalaygon na Dios, salamat sa pangutana.